Nabaniog karong adlaw ang pahibaw gikan sa Philippine Statistics Authority sa pagsaka sa inflation rate sa nasod. Mao kini ang sukdanan sa pagsaka sa presyo sa mga palaliton. Ani ang dugang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa parking lot sa Ramos Public Market, formal nga gibuksan karong adlaw ang Farmers Market. Proyekto kini sa City Hall aron direkta nga makabaligya sa ilang produkto ang mga mag-uuma sa kabukiran. Pasigarbo sa dakbayan, mas makabarato ang ilang mga customers itandi sa ubang kamerkaduhan. Kadaghanan sa mga baligyang prutas ug utanon, susama ra ang presyo. Apan may ubang produkto nga may aumento ang presyo sa tag 10 ngadto sa 15 pesos kada kilo. Naapektuhan sa aumento ang Chinese pechay tag 40 pesos, kamatis nga karon 40 ngadto sa 50 ang kada kilo, ingon man lettuce tag 75 pesos ang kilo. Ano isa ka man po sa inong Tungod sa siguro sir sa kuan, among pananom nga ito nga lisod na bito kasiging uwan, ya, sa init, atong miaging mga buwan, init kaayo. Karong adlaw, gi-report sa Philippine Statistics Authority ang pagtaas sa inflation rate sa nasod ngadto sa 6.4%. Labing paspas kini nga pagsaka sa inflation sukad ni atong Marso 2009. Ang inflation mo isukdanan sa pagsaka sa presyo sa mga batakang palaliton sa mga konsumidor. Apan bisan pa sa pagtaas sa presyo sa mga palaliton, pasalig sa dakbayan nga susama sa Farmers Market Project kahigayunan kini aron makabarato o makamenos ang katawhan. Labi na nga ang tanan halos, the escalation of prices. Ya karon here we are, nag-open ta og usa ka program nga gihatag nato atong produkto at a lower price, 5 pesos than carbon market price. Hinuon, pipila ka mga konsumidor aduna nay mga laka nga gihimo aron di kaayo maapektuhan sa presyo sa mga palaliton. Budget yun, parang makasya atong kuan. Budget sa atong palaliton kay mahal man. Nico Sereno, Balitang Bisdak.